An old preacher once said, "Life does not begin at 40. Life actually begins the moment you know Christ." Nga sa ato pa mga igsuon, ang kinabuhi dili magsugod inig abot nimog 40. Ang kinabuhi magsugod sa punto nga ikaw makaila kang Kristo. Philosophers and theologians speak about two kinds of knowledge. Ang una nga matang sa kahibalo, mao kining gitawag nila og conceptual knowledge, which is also called head knowledge. Kini nga matang sa kahibalo naa sa atong ulo, pananglitan. Ang adlaw mas dako kaysa bulan. O nga ang square dili na siya circle. Ug nga ang 200, dungagan nimo 100, mahimong 300. Naibaluan nato mga igsuon kini mga butanga as concepts na adiri sa ato nga ulo. Tingani naibaluan niyo sa klase o kaha sa libro. The other kind of knowledge is experiential knowledge, which is also known as heart knowledge. Pananglitan, ang gugma sa akong inahan para kanako. Mao ni usa ka butang nga akong nahibaluan, dili lang diri, kundi dinhi. Nganuman, tungod kay nasinati manako, it is something that I know experientially, not only conceptually. Laing pananglitan, ang tinuod nga higala dili gyud mo biya nimo sa panahon sa kasakit ug kalisod. Now, kung imo ning nasinati sa imong higala, that becomes for you an experiential knowledge, a heart knowledge. Dili lang diri. Mga igsoon, this distinction is important because sometimes we know things intellectually but not by heart. We do not value them here. Pananglitan, ang usa ka tawo nasayod nga ang gugma para sa naglisod nga silingan, mao usa ka pagpakita sa gugma nimo para sa Dios. Nasayod si ani kay nadunggan ba niya sa wali dito sa misa. Pero wala niya buhata. Tungod kay dili man siya kumbinsido pa ani. Busa, wala siya makaangkon og experiential knowledge. Another person may know that there is joy in giving, and he tries to start sharing his blessings to his neighbors. And gradually, he experiences that joy. Mga igsoon, kadtong maong tao, adunay experiential knowledge, kalabot sa joy in giving. Tungod kay wala lang siya ani makasabot dire sa concept, kundili sa iya mismong kasinatian. The person not only understands but also makes his own the value that he knows, the value of generosity. Kini distinction sa duha ka matang sa kahibalo, importante sa mga igsuon sa pagsabot nato og pag-ila sa Dios. Can you imagine, for example, a person who has great knowledge about God, about Jesus and the mysteries of the faith, but lacking in meaningful relationship with a personal God? Posible ba mga igsuon? Ang usa ka tawo daghan kay nahibaluan, kalabot sa pagtuo, kalabot ni Kristo ug sa iyang mga pagtulunan, pero wala siya makaila ni Kristo sa tinud-anay diha sa iyang kasing-kasing. Karon nato masabtan ngano nga sa ebanghelyo, the gospel that we read today, Luke 9:18 to 22. Si Jesus nangutana, sumala sa mga tao, kinsa man ako? Unya nangutana sad siya, kamo diha, para ninyo, kinsa man ako?
The question, what do people say about me, is really different from the other question. Who do you say I am? Actually, mga igsoon, dili man siya concerned kung unsay ikasulti sa mga tao kalabot niya. Ganahan ba sila niya o wala? Nailhan ba siya nila o wala? Dili na importante sa Ginoo. Ang importante niya atong panahona, ang iyang mga tinunan, nakailabag yun niya. Do you know me? Are we really friends? Mga igsoon, what about us? Who do we say Jesus is? Do we know Him personally? What kind of relationship do we have with Him? Nag-ingon ang mga spiritual writers, intimacy or real friendship is only possible when the people involved are willing to give their quality time. Abi ninyo mga igsoon, daghan biya rong mga ginikanan, nagreklamo, kalabot sa ilang mga anak. Ambot, Bishop, kung kaila pa ba ko sa akong anak? Ambot lang, Father. Mura magdi na ko siguro kung ang akong anak nakaila pa ba nako. Actually, dili lang parents ang nagreklamo ba? Naman po yung mga anak nagreklamo sa ilang mga ginikanan nga walay panahon para nila. How much quality time do we have for each other in the family? Sa pagkatinuod lang mga igsuon, mas daghan tag panahon para sa atong cellphone o ubang gadgets kaysa usag-usa. Now, how then can meaningful relationships be established in the family if people have no time for each other? If we don't change our ways, I'm afraid many families will suffer and we will end up not knowing each other fully well. And it's the same thing with our relationship with God. If we are not willing to give God our time, we will never know Him. Busa mga igsuon, kinahanglan jud ta mo commit ba sa atong kaugalingon ug sa atong panahon para sa Dios, para kang Jesus. Aron kita makaila niya diya sa atong kinabuhi ug mga kasinatian, hatagan nato siya og panahon. Ug ubanon nato siya sa tanan nato nga pagahunahunahon ug pagabuhaton. Knowledge of God, it's not something nga ato rang buhaton. First of all, it's a grace from God. Siya man ang magpaila sa iyang kaugalingon nato. What we need to do is simply to open up. Ablihan lang nato ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, ug ang atong kinabuhi aron kita makaila sa Dios. And we always remember this. Life does not begin at 40. It begins the moment we know Christ.